Midangop sa Brigada Action Center ang duha ka babay nga customer ug bus aron ipanawagan ang supplier nga wala namo communicate sa ilaha. Ang midangop mao si Jennifer Quizon Putot nga taga-Luok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipanawagan niya ang usa ka supplier ug albaysan. Matod ni Putot nga nakahatag na siya og 576,000 ka pisos isip 20% sa total nga bayranan nga moabot og 2,880,000 ka pisos. Apan ang supplier wala makadil sa maong bus. Tungod nini daghan na sab ang mga negosyante nga kliyente ni Putot ang nangita sa bus. Ako si Jennifer Putot, buyer ko ni Sir Carl Go nga siya mo ay supplier na ko sa Albaysan. Naabot ko diri sir sa igo nga rason ang pagki-communicate nimo kay 4 days na kagikan pag hatag sa kwarta wala nagi communication. 20% of the whole barge igo gyud 500,000 plus in town. At itandong nako istorya ug unsa nay nahitabo. Samtang laing babay usa ka hilin kalulo ahinti sab og bus nga nakaila ni Putot ang nangita sab sa maong supplier. Manawagan ko ni Carl Bryant Mercado Go nga kung asa man ka karon sir, palihog in town i-cater ang akong text or ang akong mga tawag nimo kay nabalaka na kaayo ang tag-iya sa kwarta nga which is siya ang buyer sa Albaysan nga akong gikuyogan didto sa Mactan Wharf ni adtong January 21. Unya nagsigi kog balik-balik sa employer nga makuha na unta ang kwarta, maingon sila nako nga i-refund. Din ang nahitabo pagka January 28 afternoon, pag-follow up nako didto, gi-credit na sa imong account ang 39,000 nga maunay bayad namo sa Albaysan. So kad atong 28 nga na-credit sa imong account, manghinaot lang unta ko nga mo reply na kanamo kay kanang kwartaha dili intaw na pinunit sa mga tao hinaguan na. So matod ni Kalulo nakabayad na siya og 39,000 ka pisos isip down payment sa maong supplier apan wala kini makaserve sa duha ka dump truck nga bus nga iyang giorder para sab sa iyang kliyente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.